Samtang sa dugang mga balita, ang Metropolitan Cebu Water District ni pasalig nga dili mapiktuhan ang paghatod og serbisyo ngadto sa ilang mga konsumidor bisan pa man sa mga hagit o bakante nga posisyon diha sa MCWD board. Straight to the point. Asa man daning mga membro aning board kumahon. Murag nang lakaw man kuno day. Samtang sa kauluhan ang Korte Suprema hingpit nang ni Mando nga ipauli gyud. Mo na akong giingon na ang pinakabastos nga budget makigilaan karon gisundan na ba 2026 trillion gyap 6.7 trillion gyapon. Wagi mo tagam, Wagi mo tagam. Ang last year 6.3 trillion. Karon tuiga 6.3 trillion. Ang next year mahigala 6.7 trillion. Wa gyud. Mura gyud mga higalag. Why makabadlong gyud mga sukit tig paminaw. Kay total unahuna la kumbate lang ni ato lang ni. No? Kabantay mo kay numdo mo. Kano man daghay ni question. Daghan ni question asa pa gani mga higala ang budget sa DepEd, lupig sa DPWH, hasta pa gani mahigalang kwarta sa PhilHealth. Hinumdo mo? Nga wa tagai mahigalang subsidy ang PhilHealth kay kuno na may savings. Di pa na igo gikuha pang kwarta sa PhilHealth. Ug wa mo kahibaw ana, Imagine ka ng PhilHealth, wa mo hatag og subsidy ang Philippine government kay matud pa do na man kuno savings. Di pa na igo gikuha pa gyud ang savings sa PhilHealth. Gibutang sa Bureau of Treasury. Karon mismo mahigala si former Chief Justice Antonio Carpio mao na tingog sa Indekin, wa nagagwanta. Nga kabastos ba? Ang PhilHealth mahigala nga 60 billion gikuha mga kaigalaan. Wa pa tagaig subsidy gikuhaan pa. Unya gigamit sa flood control pagka nga bastos gyud.